magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. So, bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka at hit na lang po ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, Scene of the Crime Operative. Tara! Kalinan. Uno. Kalinan dos. Apa kalinan dos oh. Apa dos kalinan? Oh, one shot. Kalinan pa dos. New bola, one shot. Kalinan dos kalinan. Segala break. Kalinan. Sindi lang. Kalinan, 2-0 na. Kalinan dos. Amerika. Bakit yung bibilaws wa? Kalinan, bibilaws, badi-badihan ng kalinan. Sus, karong ba nila yung import ba? Ano ba? Asa kayo pang gawa? Opo daw, bunga na muna. Wala, para abay din tayo. Hello, tol. Ano lang? Ano pa? Magdamagdar. Shooter. Uy, oh my god. Ah! Good oh? Doon na kayo na. Ah! God, shit. Bilang edit pa na niya oh. Anong ring lagi dah? Jalan tong. Isko. Dos. Indaog na punta nila. Madaog na punta ni. Pantay na. Ah. Sure daw tila. Tilaan yung sure tilaan. Kalinan diners bago sila.
4-6. 5-6. Oh, Bombay, 5-6. Ah, bili. Kita yung gano'n. I-edit ko na. Hindi ka na po dami. Hawin no. Ilalim. Wala lang. Patay ka. Patay ka, gos. Sulod. Doon lang tayo sila. Eh, dako na kayong ulan. Nag-ulan na skalinan na no. Ikaw ay kabla ka ng lagsik, imawa ka ng Basta yung karoon daw. Sige lang. Lagi ko kadalag payo. Shoot. Okay. Good. Ulan lang na sila. Nagdula sila. Shot. Fuck. Ito shot yung tatlo. Bakit ang ring daw? Snaro. Suya malas lang doon day. Dos. Tayo na. Power kayo! Ah! Nagawa sa dyan! Highlights ito. No. Balik-balik na ako to sa YouTube ah. Oo. Kadlawon. Patay na. Patay na. Pila yutso. Sure. Sura na ninyo. Maluwi mo. Isa na naka-game? City Utso. Oh, lamang ang Santa Lucia. Shoot. Good boy. Agoy. Shot. Ah, nagawas mo dyan. Tiwasin na. Maluwi mo. Wala na. Dawag lang kaliron. Yawa. Luwas! Teka.
Wow, gawas pag yun. Malas, sulod. Ah, yes. Ay, awas. Shot. Ah. Gawas daw, gawas daw. Shot. Ay, awas. Woo! Renursal. Bahala, basta main tempo. Ay, sorry. Ah. Payong na yung daw. Sinakalis. Ay, mabasa ulo na sa utol. Ay, ah. Yung ano niya. Buwan dyan ako helmet. Ay, mabasa lagi. Day. Hindi. 19. Kisa bunahin. 1 maybe ba? 11 ang kalaban. Pildi. Pildi. Wala pa. 11 maybe pa. Kisa unsi na ibe. Unsi ta. Yung dita. Ah, unsi sila. Duha na nakasat sa kalaban. Tignan na. Yoga. Ika, pasilong gano'n. Ay na. Okay, basta main tempo. Renursal. Okay, bahala ka dyan. Time out! Ulan! Ulan!